Nagilak siya guys. Wala kasi po lang. Hi guys, good morning guys. Karon day adlaw mo dong day ko gali siya muli kumutanda sa gyud to kay. Kanang hasang tandaan si Las Marzuri. Nakasakit ko nito nene ron guys. So okay nang pisaga nga tanda kanung kanang nuan so. Mo ato ko gali siya sa arang mga tarabag panahon. Kay maragit aga ng kalibutan. So mato ko dadto ron guys. Mo tanda ko kay narabay mga nangingin nga kuhan sa na. Wala ko po kayo uli na to sa Alicia. Diya. Basta kay daghang mga issue og mga tao na Kuan. kung sa to, huyang ka o ikaw pasakit kasi mo sa katao. Wala yan nga kung kinahanglan. Kung kinahanglan nimo nga pasakitan ng uban nga mga tao aron mamubati nga kusgan ka, ikaw sa kakahuyang. Wala. Oh guys, sa mga ikatawan ng mga hangnadenggan. Wa ni na di ni bus guys kay tinuod din ni mga istorya naradyo ko na tig sumbong na ha. Kay di ni sila viewers ni mga nang hilabot na ha. Mga nakailad din sila na ha. Biyahe ko rong tagtaod. Pagkanat ko sang mga iro. Unja ug unsa may mga panagat na guys sa mga tao sa palibot kanang kay ba man ko nga ako ra pigrasyahan na nga bisag masakit ang daghan sa ilang mga pangistorya na Ginoo na may nasayod nila. Ato sa amo? Di ko alam kung chinilas. Saan ka nag-video na ta? Di ko alam kung chinilas. Kaya di ba kung chinilas ako masunog. Kamusta mo ng iro? Abis na mga chocobik yung kasi mapanos na niya. Ay balik sa red ko. Kanya sa may tubig. Amin na mga tubig di. Kaya akong luwang na. Mga ulit na hawaan ko. Sana dito na. Samok kasang vlog. Dali, naka-video naman na. Hi guys! Ni mo day, oy. Nasasun mo namang putulang sa ang edit da. Minsan di guys ba to? Sa mukha ni bataan na. Karat ba niya mga hidaanan. Kaya rang kabisi. Sana man ito yung istorya. Nawain ako. Ang sanina raba kay nahilingan man yung sanina. Kita mo sa una pila ka years na yung sanina. Hanggi. Hara ning tinahig guys. Hara ning design ng sanina Sa una sanayin na pa ko man. Hanggi kuha dito kay gimingan po suot. Kuan dito na dito niingan nga daghan kog basher. Kani ang gipang vlog bitaw guys nga nasuko ko ni mga istorya nga nadenggan di jud na yung basher ka wa na gikumin sa YouTube. Sa mga tao dyan sa palibot unja na naman dito ingon na nga na lagi kuno ko. Kanang mga nakailagad na mga amigo ra nang uban. Wala nga din sila nga kuan di jud na yung basher kay mga kailaran sa uban pod silingan na jud na mismo. Diya ka na uban, kailaran sud ka na gining text ni Amy. Diya ka na uban guys, sagpa-zama-zama lang mga istorya. Magpatubod-tubod lang mga istorya. Diya, ka nang makakuan ba para uban, atuzuon para mag-away ming Mario. Diya, kailaran sud, di jud ka mayon nga baser. Kay, deura jud sa imong kuan. Kanang amigo ra, deura pa siya kasing-kasing ng uban nga manghilabot diya. Gusto lang magazag masamok. Mga nagasunod adlaw gazag di ko makagwanta. At rajag may makita dani sa kuan husgado. Mag-adlaw basig makiha na una dana ninsong pagbutang-butang na ang istorya. Kayo kanang kwarta ni Amy patanaan mo sa mga resibo tanan og asa na padong. Naarabas dyan na ikon kay naanay mga resibo tanan asa na ipang kuan ang isang kwarta sa isang bahay. Diyan mo na. Di lagi mo magzama-zama. Babat pa din sa ang ikuha ko nga kanang bayad sa pag-ibig dahil kung next day mo lakaw pa ko mato pa ko sa pag-ibig kaya ang suron o kanang
pilay ahang magamit dana para sa housing loan. So manahang tunog na sa kanang na ay tapos ang giuli guys kay kasakit lagi ko sa Marjorie sa ato ko mga ko kwartang Mario. Muli ko na to mga ko kwarta kay ibayray sa among kutsi. Kay kanang kutsi si Mario man nagbayad na kay Jama na. Lagi na nga pero siya lagi na nagbayad. So karon kay pizza kuan man ting bayad man ang pizza 18 sa buwan. So mga ko nagbayad man ang ulion. Sa daghang mga issue lagi nga di na angay kuan ang mga issue sa mga tao nga mga hilabtanon. Pabalik-balik mo agaban di na siguro ganana na mag kuan sa mga ang ipang vlog nga ingana pero ako masakitan man ko guys og kanunay ko nila mazal man tapod ag moingon na dana o kanang viewers kanang moingon nga ako nahambog ko ambogin ako okay ra ang tanan og ang moingon na viewers pinjano kaila o kinsa ko ang problema kay na saod pa na ho og nakaila pa jud na mao pa jay may nanaot na ho og kinsa si Flor dili sa mao pa jay moingon nga nangambog ko nangangkon ko kaila pa jud na ho unja madyo pa tong mga follower na mga viewers kay grabe pa mo respeto o man ko'y basar guys nga kuan dito sa YouTube ang mga tinuod naman nga sigo kasko kana naman sa mga nakailan na mga amigo mga suod pod kasagaran mo pay mangunay panglibak guys para to mo biyahe sa ako nja balag mo uwan biyahe jud ko balag mo uwan biyahe balag uwan ron kay mo biyahe jud ko kay schedule zero na nga tiguli sa Alicia basta ngaron nga adlaw diyan may schedule ko sa adlaw basta kay sa kasimana naka-schedule jud ko mo uli ko kan tagap nanja anak sa guys na ko makauli dadto sa kanang family house dadto ko putog sa kantagap di na ko mauli dadto kay di schedule lagi pa nang pagulod to kay mauli pa ko dadto ana ang oras sila sa Mario di na makaigo nja sa pasamuli ang sukdan si Marjorie o sa Nina kay mag-birthday naman sa karong pizza 20 city nagman sa kasalitiri kuan kanang nay nagman sa kasalitiri nagkaog ma-birthday pag ni Marjorie anniversary pag nanay so kinahanglan sa nahang palitag sa Nina si Nini kay din siya why dibo kay di man na siya kalakaw pa dyan tapos niya ginagilak mo to sa kay gusto ko nung siya mapapalit sa gawon gusto ko ni Zagaw ni Zang isuot dyan ni Zang papa nga di lagi ko nung magpugang kitaas dyan isod dyan sa po na birthday ni Zang simple birthday ra gadzat rehawan sa baboy guys wa si Zay mga itinusis mga dance mga wa kay saman sa pagyan nga di man si Zang maka barag dyan is agahalam na nga pasalamat sa Ginoo nga karang may nag-abot na sa 18 nga edad sa isang birthday. Ja. Amo nga azang kuanan palitan sa naog sa Nina. Di sa ko nung gusto ka ng puwa, di sa ganahan og pink. Puwa ko lang gusto. So ang tanaw nun guys kaya mura na ba sa Nina kasang tanawon o sugdan sa naog sa klase nga sa Nina ang palitan niya. So usap po na sa ang yuli dato guys. Mara to see you dito karon sa Alicia. A few moments later. sa kusag na da hirap na pukus bahan na rin gisakdan hirap pagtutup diya kay kasagaran sa mga bahan mo ari ajud kutob darig nakatatak ubay pero ara sa kutob sagna kay wa lagi ko ni pasaryo mo ditso ang timing jud nga rang kasuguan di ana natarapo dari sa hagna unsa nang orasa ro so masakay na pagkuturo guys basta serious na yang masakdan ro kay kanila yung bahan di na ta mosalig masakay di man ka nag-signboard og ubay nja hagna ra day ko idra para di kag hagna hi guys tara na kuskuan kamalig mas Marjorie dia ano may tugtog may tugtog sama na dapat nagilak siya guys wala ka nakasakit eh siya guys nahilantan ko no kasi po na yo guys, bus over lamang kanunay yung vlog na kay arang ka kusog-kusog video kin dyan. Nanre pa siya duha ka book nga kalan nga bagong binuhat di kaya katong dus nagi nga green na halin na. Anja ag sikibol, di ana po sikibol dari.
Parang dahil ko nakabutan ni Iro, adi hazang-hazang na. Di sa pwede dihuktan guys, kaya delikado highway man, jag Maris Gracia. So si Marjorie, wala na kuan ni guys, nasugisok na na, wala na video kay kuan, na ay nag-video ke. Hindi, tawag na mo og inyat. Inyat libon na. Nakira ba na kasunginan? Inyat. Parang! Si Bartolome, ibisabuyan na rito. Parang pinapulidan ni no. Daki na. Tapos pagbuyanan niyo mo. Iyata. Asa mag... Kanira inito. Ang pagbutan mo, ana, ragod. Ya mesti gara na sila. Ade. Imo pang butang nga gamay nga gas ba? O hindi, pwede ko karton raw papel. Para painitin ni mo. Diyan ka na mo na may blower na. O ka na siya, muna na siya. Dayon, butangan pa nimo gas. Dayon, abrihan nimo gamay ang oil. I-close dayon nimo. Pag siga ay lang itakaang dayon kaldero. Para di Kaya may... siyempre, napman to yung gas. Pag blue na niya, aya dayon mo itakaang. Ano mo na niya? Wala mo sila katong kabilya mo no. Dugay na ba? So, nagimo si siya guys. Kaya na ako na-order na. Mga na diyang kikibisihan dari. Nagimo si siya o kalan. Dago sa pod to Isipon pa. Nya. Kahit tanay ka na sa nina, di lagi ko ng gown. Taras kibol guys to Nangihi. Tapos dapli kasada. Balik ka na gawa na. Hoy, asa ka? Uy! Ali! O, di siya mangihi dia. Dali! Ano? Mo nagihi. Very good. Oh. Sa magsaba sa mangihi. Akot na pagbalik. Huwag man malibang. Muna nag-ipon mo. Kuya, waway, basta kayo sa kalibangan mo, nga sara. Haktan pagbalik, kaya yung pwede di haktan kay. Kuan man, bawal man. Sweet, raba. Sweet, sweet. Hi guys, mo ato rin ko si Babaw kay mo tanak ko dito amang kuan kay si Mario nagpa kuan ko no, nagpa hagbas dito sa karang kasakbot ka tong amang juta tos kamali gunja. Mo ngadto ko karon. Paano tagang likod guys gan hinas biya isuan. Dili ko nagang sakdan ja. Motor ko dito guys kina ko ni saging ato doon. Tudon na mo. Mas Mario. Diyan enggi kanan dari gan piyuhan. Ini kan guys berus na. Gabay tigit. Haman. Gimana ito ilang haman? Inuwan na ba? Dito? Tanaw to guwang na ba to? Ito kanina tapusuan ang mudag ko. Bilang mo yun. Kubasa ano ay bunga? Ang kubasa diyang ligaw. Ngayon. Lahat guys. Gusto unon. Dabong pamandi ay. Nangiwan. Para ba dagang kuan? Tanan. Dako nagkuan injan minggo. Na injan minggo na ang tinanom.
na. Wadi ay. Wala man na. Nagsuri ano din mo lang hewa pa no. Ngayon ko dahil sud guys kaya. Kami nga po dari. Pero ang sanin it-it na kayo na kuan. Pare gapon sila di mang laba. Ha. Na mga sinampay. Iwan sa di ang saday di ah. So guys, agkatungloy adas ni agin nanugib na pud. Kaman panglina nanurok na po sila gila. Kaya iluyahan man ako. Madyo na laman na hawan-hawan na gamay oh. Mulay saging ang puso eh. So nahilo-hilo adeng Mario. Mga na po gulot og bayabas og balik. Kaya ka na ah. Tiya guys, sasang gisusi ag kanang yaon ng nini nga baboy. Tiya guys, maraman na isa na bilin. Dadi naman ay ko basarag uban. Sa kay gi pa bigibaliw sa gi kuan gi pa tabang sa kuan kanang ijang shop. So man may isa na bilin guys, parang Marjorie. Ihawon is jang 18th birthday. Nara guys, hapit na mag-birthday, sabi taon, hilak ko doon sa kaijang gusto gown ko, no. Bitaw kay magdibos dyan. Saan man pagkon guys, nga no budget man po sa pagpadibo. Mga na nga, ihawan sa baboy, simpleng birthday ra good. Diya, mo uli na ko, di na ko magdugay, basta kay ningari ko dari. Diya, ano rin siyang nakuha nagsang sanina guys, sukod. Katura man nilang sar. Muli na mili. Kaya guys, marami oras. Yan na dahil po sa Isha Garcia man siguro nito sa sabay sa bagay pistan sa bagay murag berhin sa